Hi guys, good morning. Kuna po ni si Anita. Pirutso vlog. Patukuran guys sa dagat kay giubo ko guys, wa na ko trabaho kay giubo ko. Patukos kuan. Dagat maligo ko ro humul ko kay labang wala ko gilantan. Kay gaw kuan kanang ubo, kanang mo gilok ang tilaok unsa mo. An ugara butoy. Pero may plima. Buwa ra. Sama. Gaya-gaya. Nanilaw ka ng battery sa inyong bangka. Ani abot na gudud ko guys sa dagat. Abot na sukod lawa. Pindot kayo kay dili una. Wow! Aw.
Sige na guys, kakao na gud ron sulod pa. Oh, nasiga na gud guys. Sige na guys, kakao na gud ron sulod pa. Unit ko na itong bukong niya. Ay baga. Wala, pasiga Masuk ko kayo na yung mga taklog na anig. Oo. May nakapasiga. Kaya kay basa. Kining upunta guys, pangita sa tagpagi nga mawa. Ligo ko rin dagat. Ano ko nga. Balik ko ng dagat. Nagbaon ko bahaw. Nagdako daan puro, asin, luto. Wow! Itong narabako. Maligo guys. Kabukan ko na rin. Sila na. Luya po puro na. Darin galing. Lonely ra ko ron. Single. Single ra kaligo. Akit na nabaga.
Wow, naluto na guys. Pagod na gani. Luto na guys. Kauno na ni nato. Thank you Lord. Thank you, Father, for this wonderful morning. Thank you, Father, for this food is about to eat. These things, in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Okay, let's eat. Ano yung nangabot, guys? Kain tayo. Kain tayo guys. Kura isa. Napagod. Lord. Sayang bagat to guys, jangan pagkado. Mapuhon guys, daghan ni tao ano yung mapuhon sa Domingo. May mga trabaho mga tao. I need the strength to pull me up. Ha? Wow! Mga maligong dagat guys. Tambaw o panuhot. Yang diubog. Wala. Hi, Jasyuni Abranay. Shout out ni Jasyuni Abranay Vlog. Jack TV Vlog. Abelumod. Okay, Ganda Vlog. Hindi, okay, Ganda Vlog. Kuning mamay. Side sa akong mama. Parinte. Shout out po di ay ni ng Mama Julie and family o si Florami Ulana
meters. Yang isuon isa. 3 bars. Si kuan pod. Anang Lando Igat. Hi. Kumusta ang mga turista diha sa panoramic? Check out po ni Kuan. Jason Godes. Ako mapakita ng view dari guys. Nya. Matok ko to na hanay nindo tayo to. Dalawa guys. Ang salinan agiro pinaigiro dari ang tanon. Ano kuan guys, gihinganlan og Burakay. Mapuhon daghang taon ani guys. Anak sa mga bye-bye.
Palubog. Ayo guys. Pindot guys, kaayo. Video diri guys sa hanggang ni kamay. Manay ni Pure Resort. Ni Pure Resort.
Daghang salamat guys, ani ra tama ng akong video. Palihog ko og like, subscribe, and share. Og palihog ko og click sa notification bell all para updated na pud kamo sa tanan na nga video. Bye-bye! I love you!